Sukod. Ay, sukod. Isukod. Sang dilaman. Sukod sa bintana. Sang dilaman, ubayad man pud. Gitak mas kaya kay nakulikor. Ano ni? Full dress. Kukulikor mo na pero nung pantig ra. Nada na pangitan na isang galat na na. Ay si Maya. Ano man? Sang dilaman. Full dress na, tanawan ay. Tapos na na, isukod na eh. Ato na to. Kasi makahangin ko ma. Ha? Look mo ko sa utang. Tsa, sagdala mga mubayad man. Ano may kabayan ni Bubu? Bumutang ipon. Pwede kumain galing. Katong na ay, hon na ay, kanang kuan. Ano na may? Pwede papig ko na na. Pigi-pig. Ha? Na mga short, pang bata lang man. Baby bear? Bauhan din ang mga karaktera ni Barok kung kukaila na. Po sana mga toys na anak butang. Init anin siya ro paruthon pa dani ag ilahan dani ag sugar bagaa guys oh. Dalig mo angay mo palit og sanggalat kasi hindi na din mo paruthon. Baga ka du. Di na panuton lagi. Kani may sangga. Kari merang baga dari lisod nig utot queen. Di kagawa. Mura magi kagawa sa utot kari baga gado. Pili mo na pwede ra Pwede ng may tanga-tanga. wag mo na. Nice. Naman sa daan. Kapila pa ni bugdang. Kuan. I-divide ang 3. Maklaro, 3 at pila Sa kadusina. Sa kadusina 3. Sa kadusina 3. Arang baratuha dani wala ka dani. Budget di magpante. Kaya sa MSA pa. Pwede ka nang si Jamay. 8 kabuo kay. Uy, ligon ka dyan. Ligon. Kailan mo kang panty na buhat na. Kailan magpanty laman guys. Kanay mo sa kadusina. Importante. Sa kanila nili ko. Kanay mo na sa Kini kadusina. panty importante ni ato sa kuin mangit Kini go puri dayo. Ko Ibig ka pila dai. man sa nadaan. Ito di na maklaro. Di na angay man sa mansahan. Wala lagi. Namay kuan. Pero strike ko gwapo. Wala lagi kang iris sa Ginoo kay. Layon ka na may naong. Sino na kaya nagbantay? Na si Superman. Sino na kaya nagbantay? Brief. Mali man ko nga na iris man ikas. Na ba ngano na buti na human nag-drawing. Rinan buti na lang. Hobos. Iris. Di naman sa siguro na Din sa mana. Rinan. Klorinan siguro. Bo ang tila na na basi klorinan. Kasi ko puri ka na yung mga nagbantay, siya rumah. Puro ka buk superhero. Makaratihan jud mo kuling. Kinsa man iban. inig bukas anak. Ay Ginoo ko gabrit madito. Sumbagon sa nagbantay ba. Alam kuling-kuling sila kaping. Malingaw sila ba? Kana nakapili na ba mo sa galat? Kana lagi na ba Spider-Man diha? Kana nice siya. Mura lagi na Spider-Man floor. Ikaw tigang pantitiwa na dyan ito. Ikaw naman nabilin. Nag Spider-Man. Spider-Man lagi. Naman na Spider-Man floor. Sila iris na. Kuha na lang ito. Ito ay nagkilay isang panty. Ito po yung garden. Salamat ka pa isa ito. Ala imo ana na. Imo Ako di ana. ba tanong po nito panty o rapay kuhan. Ngapa ko'y madagino. Kuha naman dyan. Kuan na lagi na tanan imo na isa kalusina. Di ko. Una mara. Ako na mara ang tanga. Sang tiri. Wala siri. Pinilihan na ng ito. Pero nice na. Nice pulo na. Kana. Naging babaw kana. Nice color. Rainbow. Kana. Mura si unicorn man. Uy, langit naman kana na rainbow. O yan mo rin katangater. Kana Reverse mo mo, ate kana reverse. may tao ter kay mo dong. Ingnon kay uya pag abri. Uy, gabri maka. Ara mahala, uy. 8 ka bo. 400 ka pin. Menandi na MSA. bayad oh. Pila ka bo? Diruer na. 8 ka bo. Walo? 120. Ara mahala, hanay ba tong Andy Rivera? Tapos ganyan. Makas mo nang ikaw na. Aba. Ay liganon madzamay. Ay ligan si Jamay. Ah, ligan na. Awa lagi ko pili awa mo. Iko na na. Sa mga mga amay. Nice lang itong kayo. Oh, di ba? Char. Okay ra mo dija. Okay naman din. Grabe ang mga customer guys. Nice na. Nice na ko. Nice din. Moy hay hatag kita nga brilling mo dawat murag timang. Queen. Ha? Ako ni Queen ha. Nga mo na apil ko sa tie-dye group. Imo na.
Nainga na online. So, tayo bitang. Okay, ramang gudeng kuban, may. Nay blue. Sug na mo. Kanay mo. Kanay mo, pe. Ano sa mga bayo? Ikaw, ragod da. Basta. Ikaw, ikaw. Ano na ba yung kaway mo? Abi sa ulo, eh. Hoy, di mo. Nara mo itig. Ang bata nga, panglaglag. Habang mag-iwan sa supplier ko, ako'y hatag. Sabot ako, kajib mo na. Nice. Ikaw. Dapat ikaw. Irisan ko na. Ano, nice na kay kalubihan. Murakat na. Lagi gusto na doon. Ha? Mag-eat na taron. Mag-eat na bibe. Diyan na ka na pinamili at ang mga customer. Buhat na nagsagdagan. Wapo, manggo. Ken, okay. Dami ba dyan kay buklaw? Kajib bra ani. Majibra. Majibra naman. Ari, come on. Daha. Ano lagi tanawon? Lagi tanawon. Sidahay mo ka na utay. Lagi tanawon. Sabi pa sa taon. Ano ba dyan pinili ko na Lagi yun? tanawon. Saan ha? 150. Oy, ang nakaunag pili na si bagot mo. Patasan. Ako ra ba dyan rin sige panghuling. Magkitatag lang yung signature. Lavender green. Ang karay labinder. Lami na. Nice to si dati. Pagsimbahay. Tama na. Aw. Huwatara na hila diha. Watag sa laman na hino ka day ha. Kaya pa dyan. Ito ang naluto. Nice to si Daday. Patasan na na. Hilot mo. Alam, laruan Ganahan sila guys na. Okay, sa may brief na. May brief po. Uy, naikuhan ka na, Baksir, May. Harap ba to? Harap ba ka, May? Na, May. Laruan po niya ba? Kamo rin tuhod na kaya. Abhak na doon ang agi na haklor. Naman to eh. Saan ka to? Tire! Sanggat. Char. Hallelujah po yung taon. Video ka ni Sisa pasahan ko. Namay nga ni mo. Uwa na ron! Sige na mga dahil ba to? Ilia! Kem! Sa kay mang suwat sa ko. Oh, dress. Kaya sa kabuk. Pila ni? 150 re? Kana. Ini rais. Ang kuha na siguro. Manira ko mga wadi pa magbibig ka birthday. Hi guys. My gosh. Hi guys. Ito Ninguan na. Ninguan na. Hi guys, man ko no. Hi guys, lagi nang ijat. Dari ka. Hi guys. Pilipin. Pilihan. Nakuta hindi ganahan na. Hanap ko ihalin. Batasan, manikit naman po siya napili. Agi mo na, kamay mo na. May nasigo? Na, bang may masigo ni mo na. Kaya na. Masigo na ni mo na. Lagi masigo ni mo, tanong mo. Dili, dara. Ringan ni ba, Flor? Tanong mo. Agad na, mamasigo ni mo. Masigo lagi ni mo na, masigo ni manang. Naku. Yeah, pwede. Nice ako, Lord. Ano gilim? Ano ba yan? Ano ba to? Sayang? Tubig! Ken! Alisa, Ken! Pwes ang tubig in level. Sukod na sa manang. Manang! Kanay mo? Dili, pag taga-badi, dapat na may pansugik din iyan. Ano ba mo? Okay, ramang ko, di ba yung mainhag yung bilbin? Tabunan. Kamu sa ikaw na Ibang na. Bro, karang yung review na, yan ang review na dito. Kana, pilpan ka na nagbasa. Ara, managkataon. Buwak. May buwak. Ayaw, Bi. Nasa ka ning ujog na, Bi. Nasa ka ning ujog na. Sana ba na yung